So hi guys, madyong gabi oras na po sa ting luto. Nag-request ng mga bata fried chicken ko nilang gusto. Hayahay mong mga bata ron kay na may pa-request story time. Kami sa unas kami pa mga batan ano din kasuway mag-request mig among gustong sudanan. Lahi na gadya kadjog panahon karon kay mga bata magpili ng sudan. So mao ni ana ra ba pong gi pretuhan kay balag tubuag pako. Balag balik-balik yung chicken kay may favorite. Patubuag pako day kadtugad dyan ma. Tubuan. Ayaw na ko sila sa text mo na guys. Hi nay, hi tay. Mingaw na ko ninyo tay. Nasa mumuli di ay tay. Kaya po ko. Namigaw mi gani magkaon kamerang tulog. Looy. Nanawagan in taon. Rot, luto basta chicken. Di mo pwede chicken per me. Sama. So madyong buntag yung tanan. Luto na patag sadaan pamahaw. Kanihang giluto biplop ug na itlog kay mao man gyud madali-dali ning itlog. Nala pang gibutang ang biplop kay aron pong malahi na pod kay sagaras buntag ko man gyud scramble egg. Nala pang gibutang ang biplop. Nagluto po ko buwad. So nakalarga na desliksian. Mao din na yung papel diri. Ana radyo ko mamahaw og nakalarga na sliksi. Na nakapanglaban na pug ko, gamay ra pihang gilaban ja. Wala lagi po ko naanad mo kaog sa Diyo mo nang mamahaw ko mga alas 9. Alas 9:30 kay naduga dyan ng alas 10. Ano na may sakit sa palyan ha. Kay mao jay hang naandan nga ng oras ang tingkaon. Malagi nang gnas na nay kanunay ko mayaw-yawan kay late na dyan ko mukaon. Na dyan ko kasuweg mukaon ko sa Diyo. Nakuan lamang ko na tunhay lang maghangkaon katong trabaho ko Cebu. Pero dari galis family house aw. Kuan na kanang mana diyang naandan mukaon na kuglit mga 9:30 pinakadugay ng alas 10. Kay daghang palagig kore-koreon sahay pod kanilaging cellphone isa po na karason mao'y makalangan kay imbis kay magdali kasi imong trabahoon hindi nagtanaw nimo mag-scroll ka indya na kay na tanawan makakabantes oras no namangkon ko nga isa po ding cellphone mo po'y makaangin usahay ra pod kay netay magnadyo kay buhatan ha man diyang ibutang ang cellphone pero naadyo time lagi nga matintal ko nga madugay ko dari cellphone. Lisod po dito maangkon dana. Nga, isahay kuan bito ta, matintal ta cellphone. So, mao ni, late na ko nakapamahaw, pero nakapanglaban naman po ko. Then, nakaligo na po. Gusto nita kong mautrog hang routine bitaw. Dyan yung paninghaon nga mautro nga makakaon ko og kanang sadyo. Pero lagi kay di man dyan na mahimo. Late na dyan ko makakaon per me. Kay naikuan madyong unahon pa para ganina naglabas ako una isa ako mukaon dapat jud ma-change jud ninahong style kay murag kay bawo kung di jud maadyo ning late na permi mukaon ngani makakaon kog mga 9:30 to 10 naghang paniadto alas 3 na pud
Diyan panihapon, mga alas 10 na pos gabi Nga ni ko, for 12 years nga nanarabaho ko kanang Manila, nga ning orasa hangting kaunjud mo nang okay ra kung di ko makakaog sa Diyo, kay mao diyang naandan. Nga, kanang, apa dyan mabalik sa normal. Nabalik ra to dito sa Cebu. Ang trabaho ko kay sadyo maghangkauban mo kaon. Mao nang sadyo po ko makakaon dari sa bahay. Sadyo man sila mangaon pero ako kay ako pwede. So mao na. Tingluto na pod. Ni nga dagang manghod si Roy nga magkuang ko no mag adobo. So mao ni haning adobohon. Nagtiwas pa di ay panday sa atop. Mamantong pamatiwas kay mantong gawon uwan mo nang ilang gitiwas karon. Na din nagtrabaho sa amo ang atop kay gialis dan ag mga tana sin. So pagkahuman hindi agang hugason daghan. Na makasurok pa jud kay gamong tubig grabing hinaya. Murag kusog pa siguro gang ihida ni among tubig. Mao nang ang manghugas dugay ko kahuman kay hinay tubig. Ngani ag trabaho sa kuan. Panimalay way undang naghumag kaon manghugas nagtataod pahuay pug kalejit. Naana pa laing trabahoon. Non-stop basta naakas panimalay. Kay lisod po di ka mo lihok. Kuanan ka tamakan kasugason. Na pa yung gripo grabe hinadsa kusog palagi kang ihida ni. No nang undang ko manghugas kay sa putong ka rin among gripo lagi ara hinadsa. Tinguwan man unta pero may klarong agas. Now, wala naman din mga agas. Dai ko sa chlorine dai. Pas gripo. Dai. Chlorine ko sa chlorine. Masama. Nada gripo. Halos nasiya ang chlorine ko dito na. Story time ta samtang naghugas ko. Naluoy jud kong alyana kay nagsigig hinuktok. Kay first time mahitabo ba nga sila tateg na mo bakasyon nga abdan nag sa kasemana kapin. Kay katong des ni agi ning bakasyon sila ila manggida sa alyana. O karon naluoy ko ba kay nagsigig hinuktok sigigingon nga gimingaw na likod siyang nanay tatay. Pero gamay na lang may pagantos kay sila tatay nanay manguli na to kay na may kuan na may kanang
Sana na lamang istorya. Bitaw guys, bitaw manghatod ha guys, panghatdan ako, boy say tawag sa inyo dana. Pamalayan, char. Mao nang muli sila sa tay kay kanang nanay say nga dana manghatod. Char, may na lamang gud ko, hindi mo makurat nga panghatdan ako hapit. Mao nang muli to sila kay hapit nagpitsa nga giingon nga kanang manghatod. Bitaw ako kay bawging say term ninyo diha. Tawag sa kanang manghatod. Basta kay mo na yung Tres Bohol. Ang tawag na manghatod. Panghatdan nagsaka baji ug na gustong mga sawa. Mo na mahitabo. Char. Bitaw. Basta laking kinudanay nga nahigugma. Nga na jud na. Mga tubang jud. Manghatod. Di kay laki nga. Daghan ang istorya was buhat. Tabten pag pila ka tuig. Diya, ano bitaw mga laki nga nang may plano. Makaingin jud kag madiscourage jud ka. Na arang dugaja na ninyo pag plano. Diya, murag sa ila di bitaw uso ng pakasal. Mao nang aritas laki nga mo pakasal. Char. React po ng uban ron. Bitaw. Mga istorya na gutas tinuod. Nga mauna. Nga. Siyempre, gusto po kitang baji gusto po taguan. Kanang, wamasiro pa'y baji nga kanang, wanang andoy nga mapakaslan. Lisod po. Agaban nun po, dislagan nagkaslun ko no. Kay, kuhaan ko na yung kaslan kanang hindi na ko sila kapangitaglain. Char. Bitaw na bitaw ba nga na nga di jud sila mapakasal kay badyo ko nang magka bikil. Pwede ra magbuwag. Kay lahi jud ko nang kanang gikasal kay di nakabuwag. Da magunahon na ba day putag magbuwag. Nga na galing mo kuan jud ta mo desisyon nga mapakasal di na jud ta dan magunahon magbuwag. Kay kuan man na, desisyon man na. Bitaw. Na topic lagi na hong kasal ug kuan bitaw kay kuan lagi kanang sila tatay di pa tungodan na kapanghatdan ko, di pa ta sila mauli. Na lamang po ning giingon kay arong makaibaw ng uban. Char. So guys, nagtiwas di kog labas ang second batch nga labunon. Limpod kadyo yung daghan. Ano na pang gitiwas kay arong medyo ko'y balikan pa.
Tingdiga mo na pod. Kasi makarilit diha, maghaling gamit aglukay. Bitaw. Pasensya naman sa mga abuhan kay itumun. Itumun man jud kay abuhan man. Bitaw na. Bitaw, bitaw abuhan wa kun ni na mao pagpanday. Kay grabe jud ka. Singanda na. Gitanaw na ni man. Nayin tanaw dan yung mga orang ito makuno kay wa na mao. Kay ang ibabaw gamay ra bitaw say. Ara bitaw sa kakluhos wara kadyo kanang dakaig ka ng open ang ibabaw ani sa mga buhan mao nang grabe jud ito ma. Pero utruhon siguro ni. Kay kuan lagi wala mao ang nang panday. Ka sabot. No nang grabe jud na, grabing ka ito min. Palaban tag kandila bitaw maghalin. Lisod ugway kuan kandila kay kuan ka nang kasapos puro labi nagdi mo sige mong lukay. Nga di lang ko kamagluntong tilapia. Kelawar rek. Siga. Kailan kay? Naghalag mo. Ay, sayang guwang na. Mahal ko na iud. Nagbuwang na po diri. Ate kayo mga kuha naghapon. Nangas ate gahapon, dyan na aghapon eh. Nagag maestrong Aliana kay ate papukas na sada. Ito buwang naman eh. Taga ko. Sada naghuman. Ano pa? Na pud kong Aliana. Piyatan. Kita nag-center, mauninga mo center na piyatan. That's life. Piyatan. Matug rebenta ko, pahuay rebenta ko. Ilam di sa Aliana. Mapsinan tani, di man mapsin. Piyatan. Pagpamatulan niya, piyatan. Pagpamatulan niya, piyatan. Mga tinatawagan lang, gabi, piyatan. Ano nanawagan maka? Mingaw na di ka. Dapat ka mauna ka mo to kay Carmita. Ano ko yatan? Na.
Yuta na. Nautan ako na sir. Bye. Gerak ah. Relimil na ukra si relimil. Kadingag ka? Ayaw. Lag si Aliana. Ang sapatos. Stipit. Tindas mayor dan eh. Aw, habi ko si Linlin. Ang gapaha, oy. Ang gapaha, sinisidya. Nag-bridge ako. Hi, Dalton. Oh, please, Aliana, Dalton ko. Dalton. Uy, please. Please, Aliana. Please, Dalton. Please, ate. Please, ate. Please na, master. Please, ate. Hehe. Please, wajib ka na kayo mo ng ate. Ate agaw. Lablab, Aliana ka. Lablab. Hag, ate Aliana. Gibahag, ate Aliana. Kaya sa Aliana? Ayo. Wala dari kuan. Hag. Hag, ate Aliana. Gibahag. Gerakan ng sila ka na. Gibahag, ate Aliana. Gibahag. Hag. Madog na to. Gibahag. Hag, Aliana. Tukong yan la, tukong. Tukong yan. Nasaan na yung sa inyo? Sarang na. Hindi mang Dalton. Gibahag. Gibahag to, ate Aliana. Gibahag. Go! 1 2. Ay, garaan na. Wala ba dyan na matubo? Bye. Where's Inkatiri? Yes. Yan ay hab. Di man manghatag di ay. Di man bit-bit. Hag. Okay, bahag na mamahalin ka. One more. Makalipay si Katon. With me, Darela Florami, Dasaliana. Nalipay ka yan? Na nakalag ka? Nga naman, hiluman ka na eh. Ganda ako, Mr. Nava. Uy, Ton. Love you, Ton. Tapos, Mayor. Uy, yummy. Diyan, giluwa na rin. Diyan ka mauna di ay. Hapit may karidot la Florami. Asa naman mo ron? Asa naman mo ron? Maninda satan. Sa destination. Sa last na ni kaya kasi. Orange. Don't play with the garbage. Favorite din na siya, orange. Orange. Oh, wow. Mga tago. Diba maganda yung tawag natin? Hindi naman. Waway. Waway bitaw. Bawal. Mamay kay agidang gabi kay. Awag gidang din kay gabi. Yes, si ate. Yes, Mama Ali. Give a kiss. Give a kiss. Give a kiss. Give a kiss. Dalton. Ila may asikuan. Orange. Give a kiss. Kiss, kiss. Give a kiss. Kay. Dalton. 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 Bye-bye. I love you. Bye na mga ano. Bye. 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 Kasi bata ka English mo. Pastor. Alam mo ba na nga? Pastor. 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 Okay. Ate. Ate. Bye. Alam mo lang ko dyan ay. Bye. It's raining. It's raining. It's raining. Bye na ton. Nuwan man ton. I love you, Dalton.
Bye. Love you too, Sally. Ay. Si Bay na ka na yung rain lagi. See, it's raining, oh. Rain. Ato na yung floor. May wantan. Love you too, Ha? Sally. Martin nga na bali, oh, di ba? Wow. Wow. Minaw ko nila sa Kurami. Hala, floor. Nisumbong na dyan mo, floor. Nimingaw nila. Muli naman to, day. Marasig hinagtak. May lagi gimingaw, lagi siya. Tata nata. Mga galing akang gilaagdan eh. Big box, oh. Tata nata kay siliksi. Si Darang isabay. Where? Just the Tata, sana ta? Ta. Bye. Ha? Tata nata. Karin jacket. Andisal nga. Init pa na. Alala may lagi kay kuan malunggay. Nahi kuan ba guni rolling hot malunggay pandisal. Saka di sa man eh. Nagasibo abo sa buhol karon. Tagpila man eh. Tag 5. Lami ani karon pa mo ko kadingog daning malunggay ni. Habi. Lami oy. Lami ay init pa. Kuan, lami ni si. Pagod malagi ni. Okay ra na. Kuang kabuok. 5, 10, 15, 20, 25. Balig 50. Pila ka buok na po. Lami ani o malunggay pandisal. Ganang kaday. First time mo ito nagputi. Rolling hot malunggay pandisal. Lami di kainit pa. Naman na yung panihapon ron. Buntag mo, agi ka. Ha? Asa ni mula big puti. Puti. Hi guys. Nauli na jud mi. Pandisal malunggay pandisal nga mong napalit sa daan. Kilawan. Kami siliksik siya yan. Nanyangay kaliksi? Kami na. Nanalagi pa laman. Lamig si Jang nga pagkapandisal na. Ay, pa laman. Lami. Mayroon sinas pandisal. Lamig di timpla. Murag pandisal sa kanang kan bitaw Manila pandisal kanang giluto sa pugon-pugon day ni. Musta mag-uskila ganina? Guys, okay na mag-ang klase, guys. Dilamihan kas pandisal day. Dapat da. Apa ka? Ajo nang palabi kay mukan para batag panihapon. Gilamihan ko daw. Lami lagi lang pandisal no. Ugma na pa dadyo palabi ron katiran taguan ugma. Lami magkainit pa.